Pwede na ito ka 100. Ha? Pwede na? Salamat. Oo, aray sa pa yan. Diri ka na ito nagkulalabas ano? Parang labas ka noon, no? Okay na. Kailagas na. Oo, di na ka, iya. Si Tinta City, Oo. pero itag medisina na, tubala. Ah, pwede. Oo. Tubala, delo takipiro niya. Ber. Ayaw. Ah, di. So, alaman na. Adin, bagay spaghetti hon. Liwat. Baga naud man nakan piso. Oh, tala, siguro tala na ha. Kaya mo nang sinisip. Pag nagkabalyo kita. Oo, ha. Thank you. Wala sa payan. Wala. 300. Kanang 30 ka tao, 300, di ba? Minamano pala sila. Pala ito. Bado, ginuho ko sa tisim. Kada ka, kuan. Nakakatawa naman natin ako na yan. Wala mas kabaso. Mamas ko. Mapiso la. Mapiso. Din spaghetti ho, nayawat yung kabataan kaya. Ha? Ikaw nga kuyat ng mamas ko ha. Ha? Tala. Sugarong talanay. Nangingispilan ng mga O mga kabata, hala. Pila didi pila. Pila. Dali. Itna eskwela la ha. Itna eskwela la ha. O, 50. O, 50. 50. Ano masarap? 50. O, isa pa yan. Oy, ay, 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 good morning, good morning, good morning, good morning. Oh, good morning. Ito na yan. Today is December 14, 2023. Time check is brought to you by myself, Alas 8, 32. Kagahon. Oh, kagahon. Aga. Oh, di kita dili masulod liwat. Didiluwat kita hamay Santa Cruz. Di pa Santa Cruz kita, bali tulong nga barangay taton baga pag sisiguraduhon nga masingad tuan ta. Uy, kay Christmas party na didi ha. Oo, kanang Kalugkog Elementary Christmas party. May dalikson. Oo. Oo ha. Sumopay nga agay yung atanan. Unta bagay yun naman ako duyugan yan ang adlaw ano. Oo. Ari kita didi may Santa Cruz yan ha. Baka di mo kita nakakasiplasin maupay. Masiram naman ini ngailin. Badaw. Ala, marunian tayo ninig sulot. Maupay nga agay yung atanan mga kasangkayan ano. Baga mamiling naman kitahin mga buwan din eh. Ha? Oo. Nangyari nagyap ka mo ini. Bakot? Oo. San Roque. Sunod. Yan Santo Niño. Oo. Pingaga. Pero isa pa yan. May parong. Pero nga di tao na. Ay tao. Ay, yung tao dida. Alim tatay, siga ano? Nakaturog. Ba daw? Aw nagkaano ka hinin? Ikot nagko ka ni. Lulugaw. Parang ka man pisto. Merkado. Uy, mau pingaga, sir. Mamas kunta. Piso lang. Insturbo ko pa ikaw. Ayun baga ko anon. Spaghetti hon. Iawat na lang baga tulaon. Ha? Oo. Baga
Ani kita luto Santa Cruz ano. Oo. Oo, hari sa payan. Sarang kay lagi kita. Oo. Hoy, mano? Shh. Oh. Woo. Woo. Bungol. Bungol-bungol. Ala, thank you mano. Pengaga. Santa Cruz, Barangay Hall. Oo, ha? Ani kita din na, tira gym. Oo. Ha? Ati sugad kita nga di tira kapilya. Amatrong kita din una. Pan Santa Cruz, ha? Mataganin kitang katalahuran. Kaya ani kita yung natira baryo, tira barangay. Alingganay, wat kawara, didahan Yolanda. Okay. Oh, so ruhandos la taton hini ano? Kunhino la taton bagaha sipatan. Ikadi do kita di dapit. Ha? Pengaga, anot may da dida? Anot may da? Pamahaw, may pamahawon. Ha? Luluto pala na yan. Nagluluto pala. Ba, prinirito. Oo, tilapia. Oy, tilapia. Ba. Ba, kay kinawilan. Ano? Korean classic. Ban, tama pala. Tapos parte na pulo. Oo. Ala din kuan. Adihin spaghettihon. Ay, salamat sir. Oo. Kumahaw. Ha? Dadadun ko nala. Olo. Malo. Oo. Balito Salamat, sir. ko na. Oh, baga kuan la ito spaghettihon mana. Oo. Tala. Ay, okay. Intermission la balit. Ato na nagpupurok na ayam nga hit manok. Balito, thank you. Thank you, sir. Oo. San Roque kita, madalan. Syudad Tanawan, alagat syudad. Malay mo, maging syudad din ha? Maging syudad itong Tanawan. Bago nagtitigada mo naman ito establishmento, Tanawan City, alagat Tanawan City. Taga din ka, Tanawan City Liti, alagat o. Itat UFO baga na sukot-sukot. Uy, ano ka? Kano din ikaagito niyo? Anong mahangin din ikaagi? Pero pagitan din niya magkamakagusuloy-suloy sulod. Oo. Gusto mo sport yun at kabataan din niya. Wala. Ay mapingaga. Hindi kita na what? Adi bata. Pamati ko hindi ni balay. Hoy. Pengaga mano. Pengaga. Ano yung balay? Oh, mo yung balay.
Nagsusulo ka na lang ito. Nagsusulo. Oray naman nila. Ha, naman nira. At tunahalas ka. Alas. Ay, may dadida. Yan na. Ano tinuon pala? Tinuon. Sura. Oray pa. Uray pa. Oray din. Adin toon, adin para sura-sura. Uy, ay kada ako masalamat. Ulugan langit ini. Hulog ng bubot. Ada nga sumagi. Pwede na ito ka 100. Salamat. Ha? Pwede na? Salamat. Oo, ari sa pa yan. Diri ka na ito nagkulalabas ano? Parang labas ka noon. Okay na. Kailagas na. Oo, di na ka, iya. Si Tinta City. Oo. Pero, itat medisina na. Tumala. Ah, pwede. Oo. Tumala. Dela takitito niya. Ber. Ayaw. Ah, diri pwede. Masyado na ito. Oo. Ayaw na ito. Rekwarta na ito. Oo. Pero kung baka may taglanin, Pwede. kaya ito. Kung sa kabutilya, pwede. Tala. Malimot lang tako. Ano ka ito? Ha? Ano kala? Libot-libot lang ako ini. Ito Oo. ka. Kung kadla niubos niya sangkay tunyo. Oh, tunyo. Tagabuntay. Tigpalit kami gapay mo, di ka malanda. Sapit naman nalding. Muska. Muskara nila kami dida. Kanto pala ako. Oh, berde. Birthday. Oh. Sala, mano? Wala, sige. Padisi na lang ito. Oh, okay, okay. Salamat. Oh. Kakapalit ka pin. Bagat na lang. Oh, sige. Huli na ako. Oo, pa. Sige, sige. Igintob din kita. Naliwat. Nga di kita dinilat sulod. Di lagi kita sulod. Igintob yan kita ni. Tubyan kita. Baga. Tinoon pala. Okay, mano? Oo. Ay. Baga. Uy, maugod na rin kita ini. May dad ini. Oh, ba, nagtatatsi. Nasang birga. Oh. Aligligan mana. Apay nga ga. Mana? Mana? Ay ka. Oh, mas kunta. Ay, kami money. Bisan lama piso. Piso la. Dagit piso, boy. Piso la. Wala ka daw. Dahil dyan, adin yung spaghettihon. Adin spaghettihon. Karawatan magbugat yung premium. Nakatagin piso tadi. Oh. Karawata. Spaghettihon lang niya ha. Pagkapasensya na. Salamat po. Wala isa pa yan. Oh. Okay. Ayos. Oo. Piso-piso la, piso-piso. Ito, pwede da. Kita niya din may Prince Hypermart dapit. Di naglagitan din nga oris kinita. Ala daw, pagka-ori pagitan din makapagina no. Kung nga ini itong garawsan, bayan nga ito agiwan na. Ano lawa? Pero kanang santo ninyo na din eh. Oo, ano po. Uy, mo pa yung aga. Oh. Oh. Di mga marites, mga CCTV. Wala aga daw, wag aga pa. Ah, okay. Wala sa payan. Oh. Pakakuha ko pala nga ni. Oh. Ito asawa ni Kuan, pa ni Hinars. Oh, ayun, nangalimutan nga ron na ba daw? Asawa ni Herbert. Ano to asawa ni Herbert? Dagsa. Ano to? Oo, nga ron. Di na niya asawa, ano to? Oo, Milda. Oh, sorry. Agi daw, Milda. May din ni Garosan. Uy. May da pang din niya. Oh. La familiar di dunia ha? Oh, may kalo, may domain din ni Baga Beach Resort din ni. Oh, may pa kasulod ka pala din nito nyo.
Yan na pala kitan baga. Paka lugar. Lugar. Shout out niya yan, hikuan ni Milda. Si Milda na to. Sawa ni Herbert, sang kay Herbert. Di rin mauping kainom ni Herbert. O dikit na yun ay ang kainom kay gimbibirahong ka niyan. Gusto nga ni Bugo. Iyot na to, agay tima ka. Medyo hindi ka raw sana, no? Oo. Padaw ngayon ka raw sana hinin, waray? Waray la. Medyo ka na spaghetti yun. Maray pa. Medyo ka piso dida. Lagi daw mapiso. Mamaskula. Piso? Oo. Ano na? Mamaskula. Doon maruruyag ka. Di naman birthday. Birthday. Sakto lang kung may dani okasyon. Adi nay, ayun ito pag biniling. Adi ni spaghetti ho, no? Adi. Ayun na ito. Kaya na ba ito? Bagay spaghetti ho na ito. Ha? Oo. Oo. Dito kita tires kulahan. Positira ko na sa pagkuhan. Okay. Good morning, sir. Hi, Canon faculty. Itida. Sige. Sige, makada ko ha. Mahatag kita didihin spaghettihon karon. Yang kay, okay nga kon. Oy. Madam. Hi, welcome to my vlog. Di ka upod ka. Mahatag ako para kan faculty niyo. Ano ito? Kuhan ni spaghetti para Christmas party niyo, boss. Yay! Ha? Yay! Kuhanin na lang niyo. Yay! Yes. Wow, thank you very much. Kanang faculty niyo, no? Ay, charot! Bye-bye. Moriko. Shout out na layo. Thank you. Moriko ira. Taho na lang, taho. Nako ka mong taho. Tagpera ito. Tag-Jess. Kadin taho. Kadina. Hoy, kipapa ka di ka mo. Kadi. Adik tao, libre ko ng tao. Kanan by 20 200 ano. Pa nala kanan 30 ka tao. Ha? Go. Kadi 300 tusok lang ko makuan. Di maabot pa sila sa pinsili. Ha? Minaman wala. 300. Kanan 30 ka tao 300, di ba? Minaman wala sila. Ang pala ito. Bado ginuo ko sa tisim 300. Kada ka kuan. Nakakanta. Di man natin ako na yan. Bulang mas kabaso. Bulang ako, no? Dili na. Stay. Adin libre, taho. Taho. Maluanay ka mo. Maluan. Bisan diri ka magpalo, ikaw butong kinuan. Adi 300 ha. Sa ito tayo nga dabog. Kaya tadi di. Sophia, naka-picture. May lusot. Naka-picture ko na. Naka-picture niya iPhone. Naka-picture. Dako kuya, kuwananat ko kuya sa Ay, naka-picture niya iPhone. Ano yan? Naka-picture ko na. Naka-picture. Naka-picture yung iPhone. Smile na kita. Mula guru. Shout out. I love you. Nakita niyo may dalang buwas event. Sampai tunyo din eh. Karin niya kanin. Ay, Jen. Hindi kita tanin. Kadi akot makapot. Bye-bye. Damon sa mo. Ayos. Ha?
Chicken. May danak motor ya. Iya, selamat. Oke, udah sampean. Oh, hindi Maligap din ni Rico. Ni Rico dida. Oo. Ni Rico dida. Damagap din ni Rico. Lo. Oh, yang kay. Dapat sampai dini. Manuruniyo. Man kada manuruniyot dida balay. Rico gihap may dakot si. Sugod din tayo. Pahinga mana mamas juga dun tak bahin baga may daka dida Waray ngahaw. Pagkasakto lang ngahaw, waray dudkuan niya na. bisan la piso. Pahinga mano namas ko Sorry, gula. bisan la ka ng piso kay bakot basta nga ni piso kung titiro kung maka 1 million nga niya katag piso 1 million niton makabalay ako Sorry na lahat. balitaw. Sige ako nalat ikay lost naman inin podo o may dapausa alaman na adin bagay spaghetti hon Liwat. mabaga naawod man na kan piso. Oh, tala, siguro tala na ha. Kaya mo nang sinisip. Huwag ka nagkabalyo kita. Oo, ha. Thank you. Wala sa payan. Oo, pasalamat na lang kita kan kuan. Muna. Oo, may deposa didi. Oo. Hunt aragyan motor. Pwede pa nga di. Makaagi nga di saka. Ay din eh. Okay. May lagyan di diragyan. Ada yang di diragyan to ni ada daw. Baga exploring daw in duman lagi ten din. Lagi tayo ng bagay sasaka may kalang ito may pang binhi so di na kita daw baga makatraka nga dito o pwede pwede nga ano kawaritan din ni kakanhi. Sige daw, ba kita halubong. Panginano ni kita. Naabot na irangan ni oh. Malak sige pitira trabaho ano. Oo.
Malaksi. Di kita din maagi sugad. Hindi kita magkalubong-lubong. Nila kita dinit ganggang. Ganggang lala kita kayo usan na lain eh. Oo. Jadi Haklagan in, may dungin din haklagan in. Ha? May dungin din ni bagat sikinan. Pare sarado ang litera. Atun mga Apay. Karamot kabataan din eh. Apay. Mamas ko. Mapiso la. Mapiso. Dama mat kabataan din eh. Ano man, pwede balyo. Balyo ulo. Balita wa din kuan. Pag iloblanay ka mo di. Vlogger kaya no? Diri. Pag iloblanay ka mo. Din spaghetti ho, nayawat yung kabataan kaya. Ha? Ikaw nga kuyat ng mamas ko Ha? Tala. Tugaron talanay. Salamat. Bye-bye. Tapos na niyo klase? Para niyo klase? Party na. Kakano? Sarap magkakaruyat pa mo. Waray dara doon. Bad daw. Kuan ko no in Chris. Ha, init na eskwela din he. Nga tanan. Nangingi eskwela, mga kinder, grade 7. Nangingi eskwela yung mga bata. O mga bata, hala. Pila didi pila. Pila. Dali.
It na eskwela la ha. Eskwela. Ay, ni Buji. Siya ni Buji. It na eskwela la ha. Oh, 50. Oh, 50. Ano ba si Ray? 50. 50. Oh, 50. Oh, isa pa yan. Oh. Ano si Ray? Ito nga bata, kani. Dali. Dali. Ikaw, waray? Waray, oh. Oh. Sige daw. Oh, last, 50. Oh, kapot. Kapot. Okay, bye-bye. Oh, ha? Bye-bye. Thank you, amulad to. Good night, sweet dreams. Mamua, chup-chup. Bad daw. Oh, mula nito ha. Sugad laan ay. Parang kita. Yung din hibaga. Man, haklagan. Man, may daw di dong ay baga taraguan. Tunyo, marap ka na kunin itong daradong niya da. Logod. Okay, may daradong. Oo ha. So, amad to yan na naton kuhan. Kung tabagan naliyaw nato nira, napalipay nato nira, napapasalamat kita na aton na sponsor. Siyempre, more blessings to come. Okay. Yeah, bye-bye. This has been your friend. Oh, kita. From another stars, San Caytonio. Good night, sweet dreams. Momoa, chup chup. Bye-bye. Oh, boss liwat. O diri. Boss nga nyadlok, makadto kita kan kusya kay Era Christmas party. Madulong kita niya gin kukuan nga kuan. Ha? Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye.